Kusbon ko may buntag kaninyong tanan. Kanang atong sa ulog karon ing adlaw mo ang solemnidad sa mga santos, Solemnity of the Saints. Giingon nga mga Pilipino may pinakataas nga pagsaulog sa paghandom sa mga minatay. Galing himo kini siyang piyesta sa mga minatay tungod sa kadaghang tao ug dunay pakaon. Kay magsugod pa siya as early as October 31. Ban mga sementeryo tuwa na dito kay duag-luag naman ta karon wal after the pandemic. Tuwa na sementeryo uban nagtulda, uban nga dito nagdawag sounds, music, uban diya sa ilang mga lubnganan silang minahal sa kinabuhi. So matapos ni after sa November 2 muna ingon nakataas ang paghandom nato sa mga tay. Bisan gali karadawa nga pista sa tanan mga santos nga na-overcome ang piyesta tungod sa atong paghandom sa mga kalag. Kung pwede pa basahon ang mga kalag sa atong igsoon mga matay ay mauwat tag 2 ka oras sa pagbasa sa pamisa. Ang sanglit nga kanabang ang paghandom sa minatay ng mga adlaw dili basahon tungod kay tingalig doon na tayo hikalimtan. Mangingon nila basig kalagunta. Anyway, karon adlaw inunta nga sa ulog ta sa piyesta sa tanang mga santos. Kini mga santos kini mao nang gideklara simbahan nga nahimong mga santos, mga tao nga simple nga mga tao nga ningkamot nga mahimong balaan silang kinabuhi despite the weaknesses they have, pero ningkamot sila nga mo sunod sa kabuton sa Dios lisod upon with God everything is possible according to the Gospel of Matthew. Unya ang do other religions have saints naa ngunta even sa Islam they have saints. Sa mga Jews tawag sila tzadik, sa Islam mga Sufi or Wali, sa Hindu Rishi or Sikh. Wala katalan mga riyonay mga santos kung tawag nila mga balaan ng mga tao kanang they played an instrumental role in spreading the religions throughout the world. Sa Islamic view, a saint is portrayed as someone marked by special divine favor and holiness, chosen by God and endowed with exceptional gifts such as ability to work wonders. Pero ang common ground ining tanan, unay mga santos dito sa mga Muslim, sa Islam, sa mga Hudiyo, sa uban mga relihiyon, sa Hindus, ang common denominator nila ang pagkabalaan nga sila ning kamot diha sa makapahimot sa ilang Ginoo. Mo ni ang mga santos atong tinuhan ang Kristyanismo, ang mga santos nga gisulayan sa kalibutan diha sa ilang kinabuhi apan daog ang ilang paningkamot sa pagkabalaan. Daghay mga santos nga daot ang kagahapon, pero nahimong balaan tungod kay ningkamot sila diha sa ilang kinabuhi nga makapahimot sa Ginoo. Katubo na nato no na istorya kanang sa ulag mata diha karon sa kanang solemnidad sa tanang mga santos. By the way, di lamang ang mga santos nga gideklara simbahan, kundi katong mga santos nga wala mailhin simbahan pero mo qualify as a saint. Madaghan sila nga mga balaan nga nangamatay apan wala sila mailhi o wa madeklara sa simbahan. Kunya doon ang kining imam o kanang pare nag-abot. Kunya isgot sila kinsay pinakadaghan mga santos, ang mga Kristiyanos ba o ang Islam. Kunya mingon ang imam nga sige magkontesta ang atong pusta mo nga kung hisgot og santos ibtanay tagbuhok. So mingon ang pare kanang San Pedro ibot niya buhok uli. Unya mingon tong sa Ibrahim, ibot gihapon ang buhok sa pare. Ano it went on nga daghan ay mga sakit ba ibto na ato buhok. Padayon ang pare nga kana San Pablo,
ibot na mo siya buhok. So they mention about the saints. Unya, ang Muslim daghan ilang mga santos, ako ibasa sa listahan sa list of saints of the Islam, taas nga usay di na ako mabasa yung pronounce kalahi ang ilang Arabic man. Unya, kadugay na pungot na ang kining Katoliko nga pare kay kana daghan may mga santos sa Islam. So mingon ang pare nga todos los santos, ibot niya tanan ang mga buhok. Katawa sa mo. Mga bata nagpistag minatay ni karon. Kanang joke only. Kanang nato nga ang atong nabasa diha sa unang pagbasa sa Book of Revelation dito nga daghan dili maihap nga pundok sa mga balaan nga tua sa ngarian. Ug sa ato nga ebanghelyo naghisgot og kinang Magna Carta sa Kristyanismo. Kadtong mga bulahan para kanato ang mabulahan kadtong nakadaog sa loto. Para kanato ang mabulahan kadtong nakadaog sa eleksyon, bulahan. Para kanato ang kini nakadaog sa o nakapasar sa board exam o bar exam, mga bulahan, swerte kay atong pagsabot sa bulahan, swerte o fortunate. So pagkabulahan nimo kay nindot imong balay, pagkabulahan nimo kay ang imong banatua nakagawa sa abroad siya nagtrabaho. So ang pagkabulahan para nato is equivalent to swerte. Pero ang gingon sa Ginoo ang pagkabulahan mo kinagitawag nga kanang Magna Carta sa Kristyanismo kadtong bulahan kamo nga nagsunod sa kabuton sa Dios. Bulahan kamo nga hinong kasing-kasing kay makita kamo sa Dios. Bulahan kamo nga maluyon kay kaluy-an kamo sa Dios. Bulahan kamo nga ningkamot sa panagdait kay inyo ang ingarian sa langit. Daghan ang bulahan. Mo-qualify ka kita nining mo yun Kristo nga mga bulahan kamo. Unya diri sa yuta daghay mga bulahan. Bulahan not necessarily nga they are kanang endowed with many properties but endowed with holiness. Wala daghan kay ang pagkabulahan wala na sa itsura. Ang pagkabulahan naa sa kasing-kasing sa tao nga nagsunod sa kabuton sa Dios. Muna bulahan ka kung ikaw naningkamot diha sa pagkigdait kay mahimo ang gingarian mo ni the fullness of holiness is in the kingdom. Kanang sikap kanang ang katumanan sa pagkabalaan tua sa gingarian. Pero ang sugod atong pagkabalaan dinhi sa kalibutan sa atong kahimtang diha sa atong isig kaingon nga kita muhulagway sa kinaiyan ni Kristo nga usa ka balaan. Kung doon na may mga santos at sa ulog karon nga mga balaan doon kay sila they are supposed to be signposts. Murag sila nagtudlo kung kita ka sa kasada nga naay mga kanang sinyalis nga this way. Ang mga santos mo unay naghatag natong direksyon this way to kingdom. Kini mga santos sila ang mga timaan sa pagkabalaan nga ningkamot sila bisan sa yuta naglisod sila pero ningkamot sila nga mudaog diha sa ilang pagkabalaan kaysa ilang pagkamahuyang. Kadaghay mga santos nga mahuyang apan nahimo nga kanang mga tao nga simple apan ningkamot imong balaan bisan pa man sa kalisod. Ningkamot sila nakapasar. Matod San Pablo sa usa sa mga sulat ang mag-antos mas santos. Ambot kung nabay ato sakripisyong ibuhat aron kita mahimong balaan at tubangan sa Ginoo nga ang atong kinabuhi makapahimot kaniya. Sama sa uban ng pamalandong nga daghang God wants us to be happy. Gusto sa Dios nga kita malipayon pero usahay atong kalipay dili musibo sa ipaabot ni Kristo kanato nga kalipay kay ang atong kalipay nga gibuhat dili balaanon nga kalipay. Malipay ta pero ang Ginoo wala mahimuot kay ang atong kalipay wala musubay sa iyang ipaabot kanato pagtuman sa iyang kabuton. Kining mga santos na nato Saint Isidore o Saint kanang Peter, example
they have the este before their name. Este, they have este degrees. Sa manang este, una, nga mahimo ka santos, dunay sikap in Tagalog. Ang pagpaningkamot, di ba? Sikap is paningkamot is sikap. Ang usa ka Kristiyano, subay niining mong Magna Carta nga mabulahan kamo, paningkamot niya nga mahimong balaan makasubay sa kabuton sa Dios. Ang padaghan ang naningkamot apan wa mula hutay. Daghay ng kamot apan short-lived ang ilang pagpaningkamot tungod kay natintal sila sa bahandi sa kalibutan. Muna S. The second letter is T. That makes it saint. T is tiyaga. Tiyaga. In kanabang paglahutay. Kay ang sikap is paningkamot, T is tiyaga, paglahutay. Sama sa ikunsunahan, dunay mga paningkamot nga atong gihimo. We try our best, pero di mo lahutay tungod sa tentasyon na gi-offer kanato sa panuway. Daghay mga paningkamot, pandili mo lahutay. Ang paglahutay mo na'y makasustain kanato sa pagpuyo sa balaan nga kinabuhi. Muna, kini mga kanang mga santos, they are ordinary people, they are not superhumans. Pero naningkamot sila. Sinoon sila gitagaan o gasa sa Dios aron maghimog mga milagro, maghimog mga kabulungang mga butang. O tungod dinhi tungod kay gigasahan sa Dios, naningkamot sila nga ang gasa nga makapahimot sa Ginoo nga ilang gabiton. Muna ang mga santos, muna sama sa igong saunahan, ang pagkasantos wala sa hitsura. Kaya na may mga hitsurahan diya, pero ang kinaiya, panuway. Kanya to, ang panuway, di nato makita. Pero karon klaro, konfrontative na ang mga panuway karon. Tanawang imong tupad. Wala na usbong ko, wala na sa pagapahay ang pagkabalaan ng pagkasantos. Kundi naasunod sa kasing-kasing. It is in the heart of the person ang pagkabalaan nga mogawas sa iyang kasing-kasing, ang kaluoy, ang maayo nga pagsulti dili nga pamalikas. Muna ang mga balaan, kung minunta dunay mga santos sa langit, muna ang kanang ang ilang katumanan sa pagkabalaan dinhi sa yuta. Kita ningkamot sa pagkabalaan busa kanang kung ato buhaton ang naa sa gitawag nato mga pagkabulahan as Magna Carta of the Church sa atong simbahan, kita na ihap, na apil sa pag-ihap sa mga balaan. Wa pa ta ideklara, kay wa pa ta mamatay. Pero sa kalibutan, nahimo na kitang mga balaan. Muna ang atong sa ulog karon, kadto mga nadeklara simbahan nga mga balaan, na yung santos, o kanang mga santos mga mailhi nga simbahan ang panagpuyo sa kinabuhi nga matarong subay sa justisya, nagpuyo sa kinabuhi nga pagkabalaan. Sa kalibutan, doon natay mga santos nga atong hiingon nato nga mas santos siya. Muna nga, you look holy than the priest. Daghan ingon mga tao, you look holy than our priest. Kaya naman sa mga tao nga kanang one time dito ko sa kanang when I was in the Paris, deposito ko sa bangko. Unya, pagkanindot kay mutagan ang ilang manager, kanang very soft-spoken, kanang mayo na mutagan sa iyang mga empleyado. Unya, pagkanindot ako sab na kung sana ako sab kanindot kay niya kay lahi man ako isipari, lahi man ako kinaiya kay usay musing ka man ko, pero pagkanindot sa iyang pagka pangulo sa establishment o sa manager, tungod kay nindot ang iyang pagkikitungo, ang pagdil sa mga tao, mga clients o iyang mga empleyado. Pagkanindot kayo, muna gihimo na ako siyang kanabang modelo nga usaon pagdumala sa katawhan nga dunay kanang maayong pagtagad, malipayon yung pagtagad. Kanindot gihimo na ako siyang inspirasyon o modelo sa akong pagdumala sa parokya. Muna nga, we need some people around who are saintly. Kanang dunay mga kinaiya sa mga santos nga makahatag ng inspiration kanato nga mabago atong kinaiya.
naa diha sa mga tao nga sa itong palibot. Could be your father, could be your mother, could be your neighbor. Muna ang mga tao nagpuyo sa kinabuhing pagkabalaan and they set an example how to be a blessed one. Tunta nga atong pagsaulog karon, atong pasalamatan ang mga santos kay di mga santos nga mora ba atong sangpiton kung kita nasakit, duol kita ng San Roque, San Vicente Ferrer, kang Mary, mga santos, dili kon mo duol ta kanila aron mangayo. Kay kitang tanan mga anak na sa kanunay pangayo ug si Mary inahan sa kanang panabang. Kita mahimong ta nga dili lamang di pagpangayo kundi pagsunod sa ilang kinabuhi nga nagpunting kanato kung saon ang dalan paingon sa gingharian. Kana challenge kanatong tanan.